Hello, good evening, good morning. I think it's good evening din sa Pilipinas and good morning diri sa mga sa Texas, and welcome to our episode Doc Vince Live Talks. But we are now doing a live broadcast diri sa page sa akong amiga. Now we're gonna talk about some things na pag-istorya na to. Ang mas maayo na maklaro nato because we have a special guest for this evening. Ako din ang special guest. Ang ang tag-iya gyud sa page naa diri karon. So, without further ado, let's welcome Ma'am Lisel Tano. Ma'am Lisel, kamusta? How are you? Mayong gabi, Doc. Okay lang, Doc. Laban lang sa buhay. Laban lang sa buhay. Okay, dako kaya tagtag diri sa silong kung tanaw no. Lisel Tano, Tata Tano for Oo. Maasim. Now, before anything else, kindly introduce yourself. Give us a short background. Mayong gabi, di sa tanano. Ako si Lisel Tata Tano, kanhing Municipal Councilor sa lungsod sa Maasim o taga Pangandoy. Taga Pangandoy na pud usab nga mag ipadayon kung unsa man ang mga nasugdan atong unang panahon o daghan patag mga pangandoy sa ato ang lungsod sa Maasim, labi na sa ato ang mga kabatan-unan. Ma'am Lisel, no, ang Maasim para sa kay kining atong broadcast kabulo naman ka sa social media, dili lang ni siya limited sa usa ka lugar but rather global ni siya. So for the sake of mga wala kabalo asa ang Maasim, asa ba ang Maasim? Ang Maasim, Dok, naana siya sa Sarangani Province, diri sa Mindanao. Mm. Okay, Ma'am Lisel, kabalo ka mo ni akong surprise mo. Live ta karon. Nanay duha ka viewers nag-like og nag-heart. So katong nag-like og heart, pwede mo mag-comment din kung adun na may mga pangutana. So katong gi-mention nimo Ma'am Lisel na gusto nimo magpadayon para mga programang imong ipadayon nimo. Unsa gusto nimong ipadayon? Which Dati specific mga Dok, program? Go ahead, go ahead. salamat Dok, no? Atong una manggod, naga-focus ko atong dati manggod kong municipal councilor sa lungsod sa Maasim. Naga-focus ko dito sa panglawas sa health. Mm. Unya, katong naa pa ta sa katungdanan, atong gi-supervise personal ang kaning ato ang mga katawhan, labi na gyud kaning naa sa kalisod nga naa diha sa ospital, mga anak kay ako ang prinsipyo mga Dok nga kung duol sila sa kuha, tagaan ako sila og 500 pesos o gamay nga amount, dali lang kay na wala Dok. Apan kung Mm. kani mga tawhana personal nako nga dalahon dito sa mga tawo nga mga NGOs, mga NGOs na makatabang, mas madali o mas madako ang ato ang pwede matabang sa ilaha. Ang nakita nako orag kuan kay sa Biblia ba, do not give them fish but give them tools on how to fish para Tama, matabangan tama sila gyud. no. Hatagan nimo Oo. platform tools para unsaon mas mapadali ang pagtabang sa ila kay kung muhatag lang kag kwarta sakto ka, it's not enough. Usa lang nakagastusan hurot dayon. Bitaw Dok, kay kung ing isa ka pasyente tagaan nimo ang pamilya tagaan nimo 500, igura na pamasahe Dok. Mm. Unya, mao nang ingon ako ipadayon Dok, kay sa katong nawala wala nako diha sa konseho, katong mga tawo nagaduol lang gihapon sa ato Mm. ang serbisyo. So murag ginaisip nako nga nganong dili nako ipadayon, mas kabalo na magita ang realidad Dok. If you are just an ordinary person, hindi ganun kadali ang imuhang pwede nga ma-extend sa ilahang help. Pero kung naa ka sa platform, karon like for example, konsihal ka, mas madali ka maduol, madali po nimo ma-access ang mga tao nga pwede mutabang sa tua. Sakto, it's the public. Kung naa ka sa public office, mas easier ang access para matagan nimo sila ginabang. Now talking about health, other platforms na imong focus karon other than Ikaduha health? Dok, kaning kuan sa edukasyon. Mm. Kasi Dok, nagtuo manggod ko sa kuan, edukasyon mao gyud maka-uplift sa pamilya sa kalisod kay based on our experience, unom mi ka
igsuon, unong mi ka anak sa ako ang mama ug papa nga si Kunsing ug si Rehintano. Farmers mi kay ako ang mama tianak man, nakaagi gyud ta og unsay kinabuhi aning manguan sa lubi kanang mga trabahong farmers gyud. Unya tungod sa kakugi sa akong mga ginikanan o tinabangay na mo nga mga isuon, nakahuman mi tanan dok. So katong nakahuman mi nakakuan mi og trabaho, medyo naharuhay gamay ang di man gyud ta mangarap og madato ta pero at least medyo naharuhay gamay ato ang kinabuhi. So karon diha man gud sa mo ang among sulo diri sa among lungsod sa Maasim, ako man gud nakita nga daghan kaayong mga ginikanan. Isa sa pag-visit nako dito, one mother cried kay gusto mo eskwela iyahang mga anak, Mhm. apan financial constraints dili maka-eskwela. So nagkaroon ko og vision panghandoy nako dok na given a chance magdaghan man tag mga kaila po diri sa Jensen nga may mga college schools kay sa amo ang lugar dok wala gid may eskwelahan sa kolehiyo. Mm. Hantod ra gyud sa grade 12. So dati naa siya pero dili nga ana ka okay mo na ingon ako nga mag-invite ko og mga amigo nako diri nga naay mga college schools nga baka later on mag-invest sila dito nga legal gyud kay na naman may precedent atong una nga naay school dito pero dili dayeng ana ka okay ang mga papers. So pag Mm. nanatay schools dok, ako naniniwala ako nga mas daghan og opportunity ang mga bata ang maka-eskwela kay di naman sila mobayad og boarding house, dili na pud mamasahe kay diha ra man sa mong lungsod. Ug ako pod personally ang ako apong vision nga kanang kung tagaan ko og chance diha sa amo ang Maasim, kanang makukuan po kog scholars dok para Mm. in a way makatabang sa sila kay ako grabe akong feelings sa kanang mga bata nga gusto maka-eskwela apan walay sila tagaan og higayon tungod sa kawad-on sa panginabuhi. Tapos second dok, sa amo ang lugar karon daghan kay pod mig mga young professionals Mhm. pero jobless. Some of them kanang nagahulat lang sila kung makatrabaho sa munisipyo pero kabalo man ta nga limited lang sa makaano. So akong tukion karon kung naabay existing ordinance sa mga munisipyo or apan kung wala, atong buhatan og ordinance nga daghan man mi og mga private companies diha dok nga Mm. pwede nato kuanan og ordinance sa magkaroon og mga nga at least 50% sa ilang empleyado, skilled or unskilled, magikan sa Maasim para ang Mm. amo ang mga young professionals, ang mga youth dili po sila maging jobless. Kay sayang man sad nga naa ta eskwelahan, nakahuman lagi sila pero wa pud katrabaho. Sayang sad kaayo daghan kay may mga beaches diha dok. Mhm. Daghan pod may og mga private companies. So mao na ako ang tanawon nga tukiuna siya nga mapukusan nga matagaan og prioridad ang amo ang mga professionals nga gikan productive sa Maasim dok. Mga kuan, young professionals na mga constituents na mahatagan og priority na mahatagag trabaho no mao na ang isa gyud kay kasagaran. I think usa po naka-problem not just siguro sa Maasim but uh, on a national level dagag ng graduate pero walay mga trabaho, walay job, walay tarong na opportunity. Ang uban po mo na manggawas sila. So if there is a law or ordinance rather gikan sa munisipyo, sa Maasim, na mahatagan silang opportunity on the different private and public businesses or kwan, at least dili na sila manghawa sa Maasim ug napud sila source of income. Now, Tama dok. Ma'am Lizelle, oh, napakay kadungag. Ako lang dagdag gamay dok. Mao gyud na akong giano gani kung naa sila'y trabaho dok, makatabang sila silang pamilya o diha nga time medyo ma-uplift gyud ang ato ang kinabuhi sa matag pamilya dok. Mm. Sa mga nagtanaw karon, we are live. So, kita na ko inyong mga heart, kita na mo yung mga like. So, kung naamoy mga pangutana, naamoy mga comment, diretso lang. Kay paningkamutan na, tubago na ni Ma'am Lizelle. Kung di mo tubag si Ma'am Lizelle, ako itubag. So, unsa karon ang atmosphere sa Maasim with regards to health na medyo giluag-luagan ba ang sa pandemya unsa man?
Medyo okay naman Dok so far. Luag ang amo ang kuan kay dili man gyud wala man gyud may dagko kayo nga cases when it comes to sa atong giharap karon nga pandemya. So Oo. dili siya yung anak ka ano Dok. So far okay naman, so good. And what is the primary source of industry sa Maasim? Sa karon naaman gyapon daghan man og mga kuan ang primary like for example naaman tay mga private companies nga nagaano. So ang amo ang mga industries doon like nami familiar ba ka ng coal plant Dok? Coal plant, yes. Yo nami napod may hydro mo nagmurag I think with the so far biggest na companies nga kuan sa mo diha karon. Mm-mm. And tourism. Tourism like mga beaches. Ug Mm-mm. naapod may mga karon kayo katungod sa pandemya Dok daghan na kayo og kuan sa mga bukid-bukid so daghan sad mi og mga kuan sa bukid ng tourism, Mga tourist spot. mga private resorts. Private. Mm. So anyway, ma'am, dili na ta mudugay no kay it's very interesting but kabalo ko late na din na sa imuha. So akong hangyoon ka na imong final thoughts and message para sa mga taong nagtan-aw karon o sa mga taong mutan-aw pa. Kay recorded man eh. So di man nato nimo wagtang. So your final thoughts and message ihatag na kong full frame sa imo. Go ahead please. Okay, salamat kay Doc no sa ani nga higayon. Actually, gikulbaan ko gamay kay because this is just the first time for me. Apan daghang kayong salamat sa mga nagtan-aw ug naminaw sama sa amo ang gingon ganina na this is just the beginning. Napatay daghan nga mga live interviews in the future. So sa mga mga kaigsunan nako nga taga Masim, daghang kayong salamat og sama sa akong giingon ganina nga naalang ko'y gustong ipadayon og naapod ko'y mga pangandoy labi na sa ato ang mga young professionals o sa ato ang mga kabatanunan apan kana nga mga pangandoy ug ato ang gusto nga mahitabo dili na mahitabo kung dili ko ninyo ubanan. So mao lang gyud na akong gihangyo sa inyo nga mag-uban tang tadan para matagaan ug makita sa ninyo nga ang ako ang mga pangandoy dili ni para sa akong pagalingon kung dili para sa ato ang tanan na kana mahitabo. So salamat again, salamat kaayo og padayon ta nga mag-alampuon sa ato ang mahal nga Dios nga kita tagaan og maayong panglawas o proteksyonan sa tanan na mga panghitabo nga matagaan ta og maayong panglawas sa atong matag pamilya. Again, thank you. Thank you kayo bisan pa sa ani nga kagabi o na amo. Salamat kay Doc. Ay O sus. ingat po ka diha. God bless po. God bless Doc. God bless, God bless. Health, education, serbisyong tapat, at may paninindigan. Lisel Tatatano for Maasim. Ma'am Lisel, dagang salamat. Sa tanang nagtanaw, dagang salamat. God bless you all. See you next time on our next episode sa Salamat. Doc Vince Live Talks. Kambihon na natin Salamat, yung pangalan Doc. ini. Sige, bye-bye. Stay safe. Be Thank safe. you. God bless. Bye-bye. God Ayaw bless. sa gawa ha. Ayaw sa gawa. Yes, Doc.